Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw. Di pa katawa. Apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, mayroon niya ni adto mi sa hospital. Bilami ka adlaw dito, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong natambag namo nga magpalit daw mi og SED Liliment, haplas og panyawan capsule. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan capsule nakalibang dayan na siya mo tong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Niyan ata sa bahay, Martin. Ingon tong Joan nga way siguro og niya na sa ato ang atong anak. Hawa man lagi. Kinsa tong ni Agumod, Martin? Ay, nanaas ilawom sa imong gilingkuran si Leo. Ha? Nana,
Si Alan sa ilaw man ang imong gilingkuran. Unsa? Nakita ko yung tiil. Nisiwi lang yung tiil sa tumoy. Tanawar ko na. Supang kawayan man. Uy. Yung imong gilingkuran, tanawar. Dong! Dong Alan! Dong, ikaw na, Dong! Bebe, irugon to ni Dong! kaban, bebe. Nga ni aman ng bata ay taon. Uy, yung kaban sa tubangan ni Supat. Sila, bebe, hawa di, bebe. Hawa di, ha? Ay, ambot sila Region Dos Naldo na ibaw, ana, ay. Alan! Wala gana sila! Nga na, uy. Wala! Magkunta na tang mananabdan, ini! Saba di ay! Sa magkontak og mananabtan! Patay naman gina! Pasimbag ko ka, uy. Patay mo ito sa bayalan, oy! Kaya wa man ginato, bakit eh? Gisubay na to dito sa inyong baboy! Yung baboyan ba? Sabugan? Yung baboyan, lagi? Oo, nga no, nga. Ay, base nung nidog sa inyong baboy ba? Amaw. Wag yun! Patay na yun to! Simbag ko ka. Mayra! Ay! Ah, Nga naman nagpaong ka! Sagpa to. Sagpa to. Sagpa. Usbanta karon. Dapuga. Awa ra ni Martin. Awa. Gabi na magsabot ng Bibi, irugar ko ng imuhang suwang. Bi, irug ni suwang nga, Bi. Martin, hawa diha. Irug Nga ni na, suwang. mapahawa mo kunin mo. Tabangin irog Martin ng kaban aron makagawa si May pa. Alan sa Nikuranan. Unsa? Bebe. Kaya na sila sa kuranan si Bayalan. Lagi na. Nawa. Gawas sa taon yun din mga minatay. Hala! Karang ko ganda mo minatay yung mitingog. Ay! Kamura to gikalaga ng Bayalan ng Silya. Oh, kana dong. Kaunog maayo dong ha. Kay nayo, nang luspad kay tanhilom. Wa kay labot nang luspad ra ba ni akong anak. Kamu may gusto may kamatay, di ba mo mong luspad ay? Stoy, kiskot anang patay-patay bad na. Apil ko patay na ko ganina na kay paglihog na ako, di bagyo ko kalihog kay murang hug naslungon. Ang dili ka mamurag naslungon ana nga ang pikas kilid ning bungbong nimo nanya ang pikas kilid sa kaban. Mo na Ano man diha. sad oy nga naabot man tong kaban dito sa inyong game nan sa sala. Alok niyo po dan ah. Sa moal na sad ay. Sa man kaoy nagkaon na sab ka diha. Ang dungan na Bayalan ug kaon ay alon luim da. Bale ay. Ayong ganahan siya mo kaon ba? Hello may. Kaon naman unta ka dito sa gipa kanan ni Joanna to. Nag-extra rice mong gani kagkapila. Ay, ingnan ako di ko makuntuan ng kaon, hindi ta kabahog. Bade ay. Tubaga ako pangutanan ninyo. Nganong naabot tong kaban sa sala? Kadis Benaldo ay. No. Ako noon! Ngitam ni siya pasistor na eh. E butangan na mo sa mong imnon noon ta. Ang kaban, may giguyod ka na. Di ay. Ikaw di ay. Ang bining suwang imo. Pasok siya ba para suwang niya. Ah. Darada na bahog sa mo. Agay! Alay. Na. Mura na. Tubig. Mura nagluwag mo na bali. Tubig na sila, tubig. Kaya natukaan ko, imo kong ginukol. Na. Tubig! Ala. Ay di ha, Analdo. Salamat sa imong pag-save nako, Tita Jo, ha? As in, thank you, good kaayo. Ay, may gani kay. Kada ko og tong ginikanan ni Alan nga mamauli lang sa ila kay basin og nawali na si Alan sa ila. Gisuwayan ako kontak iyang cellphone. Di man makontak? Gisuwayan ko og kontak, gisuwayan mo kontak. Oh, lagi. Unya unsa may Di makontak. Ay, wait. Gisawayan mo og kontak si Alan sa iyang cellphone? Yes, Tita. Nga na di ay? So, nagpakabana ka? Uy. Kay gipakonsensya man ko aning Sheila ay nga ako kunoy manubag sa pagkawa ni Alan. Kay ako ang hinungdan kung ano nawa ni. Og, ni kontak kagyad lagi. Lagi, ni kontak lagi ko kay nga na di ay. Meaning, nagpakabana ka? Hala, uy, balik-balik. Giangkon ko na bitaw na, Tita. Nga sa ato pa, may feelings ka. Oh, ha? Hello? Layo asi mong imagination, Tita. Ingnan ta kang gipakonsensya lang ko aning Sheila. Oh. pero di ba? Di ba? Nag-blush siya? Sheila? Oh, yes! Nag-blush? Yes, tita! So,
never kong ma-inlove ni Alan. Never! Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinaglulu... What? Come again? O sa itong gisulti mo, day? Never. Never kong ma-inlove ni Alan. As in, never. Oy, may giingon mo kung ingon, ana? Ha? Ikaw rin nagsulti, ana. Ang marabag, gisulti ni mo. No, without never. Say it again. Without never. Unsa? Hasulan ninyo, oy! I die! I've been into many relationships before. FYI, kasway sab ko na in love og babae before ko na niladlad. Ha? Na in love ko og babae before ko niladlad. Pero hunta ni. Maong, kaila ko og babae nga may feelings die. Tita ba, pag-sure diha, oy. Sure bitang. Mga tuwag tagbalik, oy, kay basi nagdamgo lang mo diyang duha. Che? Hindi pa nagdam ko. Tita! Uy, sibat! Nisibat. Sometimes, ang paglikay sa sitwasyon, aron di lang maklaro ang gibati. Pero, kakita ka ba sa ako nakita, Sheila? Yes, tita! Magalipog usay ang pagpati sa mga kalibukanon. Mag-usap-usap ang ilang kipati. Nasuko siya kang Alan. Iyang giilad si Alan. Iyang gipasakitan si Alan. Apa nakita ko sa iyang mga mata ang kukma. Nganong naglimpong man siya sa iyang kaugalingon? Tungod kay maayong magpakaron ingnon ang tao, anak kong prinsesa. Nakadi ay sa akong luyo, inahan kong Reyna? Ug nahibaw ka sa niya sa akong hunahuna? Sa gikaingon ko na, makabasa ko sa hunahuna sa akong anak nga akong gihimugso. Ug makabasa ba usab ang amahan kong hari sa akong hunahuna? Dili. Ako ra nga imong inahan nga naghimugso kanimo. Apan makasabot siya sa imong mga liho. Mao mag-amping ka. Kay makasabot ang imong amahan sa imong gibati, pinaagi sa imong mga liho. Gawas lang, kung parihas kas taga-kalibutanon nga makamao kang magpakaroon ingnon sa iyang liho. Tinaguan ang pagpati. Inahan ko, Reyna. Nalipay kong maugad to ang gibati sa babae. Kay? Gusto ko nga magkadayon silang Alan. Kay? Aron mawa na sab ang gibati mo sa maong lalaki. Inahan ko, Reyna.
Alan bay. Na hindi ni pangita nimo. Naabot pa lang day Carol. Unya dihan na kasi laom sa likuran ng kawayan. Kawayayo. Pag-iayo eh. Kung nawa na tagkakana natong dito na naman makitis layo. Dihan kawayan. Ganahan mo kay. Lakaw mga kong layo nga perti naman akong gubuga gabi eh. Basta mo kay karsunis na ako. Kaya wala ko igahom sa pagpangihi. Mga ito ko CR. Layo na hinuon ko maabot. Grabe sa inyo pangita na ko eh. Giuna na yung pangita dito sa layo no? Huwag yun mo mahuna-huna nga posible. Di harap ko sila om likuranan. Nang napasok sa kasilaom sa lantay. Ha? Abot lang di mo. Ngali ikay nagpasok na ko dito. Ay, sa pamasangin lang akong samaan na eh. Dito ako kahimo na eh. Hibaw ka kag unsa mong gibati. Hibaw ka usay gibati nimo. Imong problema. Nya, samutan gina ako. Sa imo na tong pagsigig maoy gabi eh. Hangtod na pasok sila sa lingkuranan. Ay. Oh. Lauma. Palid sintana. Ito mga mo silang Carol. Sa mayang reaksyon sila nahibaw siyang nawa ko. Lutang Carol. Ay. Pinaldo. Ay na paglaom day Carol ba Ellen? Kaya ako nakita, wagi pakis si day Carol ni mo. Hilak. Mao ba? Hilak. Hilak eh. Unta na, ay! Humana kaghilak ka, biyos. Ito na. Okay na to. Sakita din yung maglaom, tabay no? Gusto na lagi. Kausar hilak ba eh? Kausar na. Dito mo hilak daghan. Yun naman. Para respitar lang ba? Nga, dagkot ay dagkandila. Hindi dagkot ang kandila. Respitar pod. Ala sa gugma ninyong namatay. Buhay! Pagid ko ninyo sulti sa inungdan kung nganong nag-inom mo og maay gabi. Ay na pangutana ko na ng hinungdan ay. Eh kung magsigi kag hiskot, magsigi sa kapuno og kudlit ang samaran kong kasing-kasing. Bayan, no? Mabalak nung detang masakitan ta? Sakitan? Nga sa ato pa. Nagbuwag na mong Carol, Alan? Anay. Betaw, naanay na ning lawas ko tungod sa akong pagpanganak ni mo. Gibuhis ko ang akong kinabuhi tungod ni mo, Alan. Hapit ko mamatay diyan ang anak ko ni mo. Unya karon, yano ka lang pasakitan og babay? Ako'y makigsulting karon. Nay. Anay nasad. Ngano pasakitan ka man niya? Nga kabuutan ni mo? Nganong gibuwagan ka man niya? Waging Carol na yoy. Takag sulti ana. Unsam di ay. There was never an us nay. Ha? Maong mi angay buwagan. Unsay nganto sa there was never an us. Unsa man na siya oy? Unsa ko Ronaldo? Bararang gisulti sa Usba. Mao balik ni. Usba. Balik ka litok. Wag ko kapasan to na. Pabalik balik. Balik ka lang. There was never an us. Wa mi kabilinggan susagusa. Klaro na. Kabright sa akong anak. Wa ko siya tilasi ng silya. Ay, tonta! Pero alam mo bang namumuro ka na? Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ng atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam nasasaktan ako. Tinutupad ko naman